kumusta maayong gabi kanyang tanan? Kamo nagapamati nini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono kitasan sa mga langit. Nining taknaa sa kagabion sa gihapon kami magpasalamat diha kanimo tungod kay padayon paghihapon ang kahigayunan sa pagsabod sa kahayag sa kamaturan dinhis kahanginan. Tuguti nga imong panalanginan ang tanang mga naminaw sa imong pulong nga pinaagi sa influensya sa Espiritu Santo. Ilang mahangpan ug masabtan ang mga pulong sa kamatuoran og sila imong pagakabigon nga muduol sa pagpangalaga diha kanimo. Amoy kalipay ug pasalamatan ang imong pagtubag ug paghatag sa among gipangayo pagadawato na kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Mga higala, sa makasapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili pa ta moirog ngadto sa pinaka main portion sa atong programa ato sa aning ibanan ug pipila ka mga text message dinhi sa atong cellphone. Okay, sir, maayong hapon sa inyo ha. Maayong hapon sa inyo ha. Kampante ko kay bag-o kong gipaluran sa akong anak. Inyo ming suki nga tigpaminawan, sir. Gusto unta mi nga dunay madawat namo nga Bible. Okay, dili ko na idilita. Okay, magkuhan kinini ang ako raning kontakon ning number. No problem sa Bible, gana patay gamay na bilin. Okay, maayong gabi sir sa inyong tanan diha sa radyo. Okay, kinini ang maayong gabi ipod. No? Salamat sad sa inyong panambayan namo diri sa kahanginan. Okay, ato panimbasahon. Kung ang tao nagsunod sa pulong sa Dios, dili ba siya makasala? O natural, pangutana man ato lang unya ning ako ano ni kay ako man di pangutana man Okay. Good evening, Brad. Daghan kayong salamat sa inyong programa. Ang ako nga igsuon na bag-o gyud aning programa ha, gikaluyan gyud in taon nga dili na magka higda didto sa ilaw mas kalubian ang asawa og anak kay magwala og mahubog. Karon tulo na gyud ka bisis nga manimba siya. Salamat sa pagbasa. Okay, palihog ra gud dili ko sa ni ko anon ha, dili na ko ni kanana ang diliton mangutana ko sa inyo ha mga tagay kog information, no? Okay, sir, mo-greet ko og happy birthday kang Inday Lisel. Sil, happy birthday. Ug mang adlaw mag 19 years old na ka Inday. Sa kaluoy sa atong manunubos mahuman ka na gid sa imong senior high padayon Inday. Okay, paningkamot yun mo kay kining pag-eskwela mo ni ato ra gyud bugtong paglao mga mapagaan-gaanan ang ato nga mga kawaladon sa kinabuhi ug naatay na human pag-eskwela pero guwa gani mabuhi maghapon ta pero nag-agad na sa ato ra gyud pod nga naabot no paningkamot mo sa pag-eskwela kay aron nga kuan ganana ang dunay gihapoy mahimo nga maluag-luagan ang imong kinabuhi og sa umaabot nga pamilya. Okay, last text nga akong basahon. Sir,
ga pamangkot si tatay sili iyaw ay ka nabagid kuno sing mga tinion nga makakadto di sa amon. Ako ani kana naa nga ako palang usa ni nga pamra. Dili man gud mahitabo nga kana bang sama sa unang mga panahon nga single pa ta og tuyoon lang gid buot nga ato lang gyud nga kung sa ko pa maglagaw-lagaw ta sa bisan diin gid iya nga lugar pwede gid na, pero subong daw kapigado gid katama kapigado gid busa nga hindi gid na pwede lagaw-lagaw lang. May mga tinion ra gihapon nga makakadto ta dira sa inyo kung doon nalay mga fellowship, may asosasyon kabay nga hindi ninyo malipatan ang inyong utod, maimbitar nyo kay amo lang gid inaiya nga tayo mga makakadto ko dira. Pero kung makagadto mo dira paglagaw-lagaw baw mabudlay na ginaiya. Okay, sa di pa ta moadto sa pinakaming portion sa atong programa ato sa nga tan-awon di Brother Isaw ang atong monitor aron mahibaw-an nato og diinigikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, salamat Berjon og maayong gabi kaniyon tanan mga kaigsunan og mga kaigalan mga suking tigpaminaw natong programa sa kanginan Jesus is our hope. Nini karon ginahimo nato nga love word class do na tay na receive nga mga mensahe gikan sa nagkalain-lain nato nga mga viewers. Niya si Sister Sami Cuiba, happy Sabat sa tanan mga naminaw. Sister ba niya or brother? Niya po si Sister LV Lecciones Ihorango. Happy Sabat sa inyo Bro John og sa akong mama ug papa diha sa Tambungon. Niapod si Sister Julian Piasidad Mata, happy Sabat. Niapod si Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia. Mayong gabi Brother John, Brother Isa ug sa mga kaigsunan nga naminaw karon. God bless og malipayong adlaw nga igpapahulay. Okay, mayong gabi mo diha Brother Ronilo sa Saudi Arabia. Inihasab sa atong pikas monitor ato sab nakita nga natiguban kanato si Sister ni Sibel Ganas ni Cesario watching from Masbate City. Niapod si Sir Jerome Patagnan watching from Danau City. Sir, dili ka busy ron sir. Thank you nga naka-view ka sa atong programa sir. Niya salamat nga sa imong kabisi. Ako sir, gusto gid unta akong makig real talk sa imo pero maigog ay ko kay busy magug ka niya ako na lang mulaylon na lang ko permi sir sa kuan ka na ang chat no apan salamat gyud kayo nga karong oras usa ka sa atong mga viewers. Thank you so much and God bless you. Niapod si Sister Cristel Joy Dihito Anciano. Niapod si Brother Julius Serino. Niapod si Brother John Moses Rosalihos Puyot. Niasab si Brother Reson Kabatanya. Niapod si Sister Imelda Buracho o si Sister Helen Romagos Ilarcusa. Sa pagkakaroon mga kaigsunan o mga kaigalan mga paniatong nakita nga nakiguban o nagsunod sa itong programa, alang sa pagpadayon sa itong programa, ang panahon ako'y balik diha kanimo, Brother John. Okay, daghang salamat Brother Isao no. Anya kay kining ubang mga text diri nga wa pa nato babasa ato laning anam-anamon ug malain na sad ni nga kuan nato atong basahon. Well, adto tay gala sa paghatag og kuan hatag og atensyon aning pangutana no. Okay, ato ning basahon pangutana ni Brother Roberto C. Brother Roberto, hope nga naagib karon uban sa imong pamilya unya kanang kung mahimo mahangyo kung ang imong ugangan nga lalaki aron nga dili gid siya maprejudista ba sa Biblia, kung mahimo dad-a pirme nga manguan siya kana na maminaw uban sa inyo, murag samahan ba lang total wa may mawa sa inyo og maminaw mo no. Okay, ato ning basahon kamo Brad. Yes, biblical kaayo mo magwali apan mosayak style gyapon inyo gisunod, dili apostolic preaching. Si San Pablo apostol na sa mga hintil o kita mga hintil. Dili man 10 commandments ang giwali ni Apostol Pablo para sa mga hintil, kun faith and grace episode 2:8. Sundan ninyo sir ang apostolic
Teaching and Doctrine by Roberto C. Okay, daghang salamat Brother Roberto C. No, salamat kayo niya kanana ang hope nga ubay-ubay mo ron din ha. Akong balikag basa, kamo Brad, yes, biblical kaayo mo magwali. Apan mosaic style gihapon inyo gisunod, dili apostolic preaching. Si San Pablo apostol na sa mga hintil o kita mga hintil. Dili man 10 commandments ang giwali ni Apostol Pablo para sa mga hintil, kundi faith and grace, Efeso 2:8. Sundan ninyo sir ang apostolic teaching and doctrine by Roberto C. Okay, dagang salamat kayo kinini ang Brother Roberto C. Sa basig na lipat lang ka tungod kay yes, gisunod mo na namo ang teaching ni Apostol Pablo. Ang imong giingon nga Mosaic law tungod kay sa imo magong paghunahuna o paghunahuna sa kadaghanan nga ang 10 commandments iya na ni Moises. No. Kanang giingon yung Mosaic law, dili man na balaod ni Moises ang napulo ka sugo. Ang balaod lang nga gisulat ni Moises diha sa usa ka basahon sumala sa Deuteronomio 31:24 ngadto sa 26. Gisulat diha sa basahon nya gibutang sa kiliran sa arka. Sa Isdas 2 ang kasuguan ni sulat ni Moises mao ang kasuguan sa paghalad. Pero kanang 10 commandments dili gid na nimo maingon nga Messiah law tungod kay iya kana sa Dios. Ang Dios mo ay nagsulat gud ni ana unya gihatag niya ngadto kang Moises. Ang gisulatan niya na duha ka papan nga bato gisulatan siyang kaugalingong tudlo. Ug kay may tudlo ang Dios hunahunaa ang gitudlo sa mga minaomaog inantigo lamang nga pagtulunan nga ang matuod nga Dios walay unod ug walay bukog asa man na ibutang ang tudlo. Kining napulo ka sugo gisulat na sa duha ka papan nga bato. Unya sa iyang kaugalingong tudlo unya gihatag sa Dios ngadto sa kang Moises. Apan ang inyong pagunahuna nga this is a Mosaic law. No, dili na mo gipasabot o sulat dinha sa Biblia. May tungod aning imuhang gipadala dire nga bersikulo, grace and faith, no? Pagtuo o grasya. Hinumdumi nga ang grasya o ang pagtuo wa na maghatag og authority o maghatag og katungod sa tao nga ang tao dili na musunod sa napulo ka sugo. Wala man na. Ang nakalisod lang gud nga kanang inyong gibasa, inyong hatagan sa inyong kaugalingong konklusyon, inyong hatagan sa kinaugalingon bang mga dahom-dahom ug mga huna-huna nga wa gyud igong basihanan kundi inyo lamang gid na nga mga pagtuo, wa gid na gipasabot sa Biblia. Hinumdumi nga ang grace and faith o kon grasya ug pagtuo wa na maghatag sa tao og authority nga mosupak o dili na siya mosunod diha sa napulo ka sugo. Pangating iragud ni ang gihisgutan sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 8 according sa imuhang according sa imuhang gipadala diri nga verse, no? Atong basahon ni Efeso 2:8. Ingon ini ang gisultiyo, kay tungod sa grasya kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo o kinidili na sa inyong kaugalingong kahimuan kini hatag sa Dios. Kami dire wala mamisupak nini bersikulo ha. Unya hinumdumi gyud nga wa sad mi magtudlo nga ang tao maluwas pinaagi sa kasuguan. Ang amo ra gyud gipasabot kanang naan nagipasabot sa Biblia nga ang tao maluwas pinaagi kang Kristo. Kay kung ang tao maluwas pinaagi kang Kristo, aw pinaagi sa kasuguan, pwede na. Ngawa na ang tao magkinahanglan og Kristo kung kaluwasan ang iyahang gikinahanglan. Kay nga naman, maluwas man dahil siya sa kasuguan. But remember, nga ang tao maluwas pinaagi kang Kristo, that's why nga kining programa ha, kanunay gining nagagiya, nagatudlo, nagdasig nato sa pagpangalaga diha kang Kristo. Kining gisgutan sa Efeso 2:8, kay tungod sa grasya kamo nangaluwas. Wa man ay problema. Pero pag tungod ba kay naluwas tas grasya, imong sabton nga wa na ang sugo kay naluwas tas grasya. Unya pinaagis pagtuo ug dili diha sa inyong kaugalingong kahimuan kini hatag sa Dios. Naasa man dinhi makita nimo nga gimensyon dinhi o gipasabot dinhi nga dili nasundon o tumanon ang napulo ka sugo.
So brother Roberto, si may imong gibutang dire, I don't know kung unsa nang si. Pero ang tinuod pagasulti brother Roberto, tinuod na mo yung mga teksto nga inyong gigunitan o gibasa. Pero ang problema magud ingon ini, buhatan ninyo inyong kaugalingong konklusyon, inyong kaugalingon nga kanang dinahom-dahom samaan niyo ang episode 8, nga we are saved by faith and grace. Yes, it's true. Pero nagisulti ba dinhi nga di na kamo sunod sa mga sugo dis na pulo ka sugo? Wala. Busa brother Roberto pamalando nga pag-ayo. Well, kanang imong gisulti nga si San Pablo apostol sa mga Hentil, yes. Mao man nagipasabot des Biblia. Karon sa imong giingon nga matud pa nimo nga sundan ninyo ang teaching ni Apostol Pablo. Nangingon din niya nga apan Mosaic style gihapon inyo gisunod dili sa apostolic preaching. Si San Pablo apostol na sa mga Hentil. O kita mga Hentil, dili man 10 commandments giwali Apostol Pablo para sa mga Hentil. O kundi faith and grace. Episode 8. Sundan ninyo sir ang apostolic teaching and doctrine by Roberto C. So sa imong pagunahuna amo bang gisupak ang kanana ang apostolic teaching o apostolic doctrine? Wala. Diha sa mga apostoles kinsa man sa ilang nagsulting nagwali nga di nasundon ang napulok sugo. Kay aron maingon nato nga that is the apostolic kinini ang teaching. That is the apostolic doctrine. Wala. Ug kun imong ihunahunahon nga si San Pablo wa maghisgot ni anang mga sugo des napulo ka sugo sa iyang pag-preach kundi faith and grace na nasayop ka. Naman si San Pablo nagtudlo, si Kristo po nagtudlo. Mao nga kini programa mo tudlo o nagtudlo sa gitudlo sa mga apostoles ug ni Kristo. O pamati iragod ni Ano sumala dinhi sa gisgutan sa Roma kapitulo 13 bersikulo 8 ngadto 10. Pamati brother Roberto akong basahon niyo unsay gisulti dinhi sa Roma 8 o niya Roma kapitulo 8 bersikulo 13 8 ngadto 10 sa Roma. Sakto na si San Pablo siya ang apostol sa apostoles sa mga Hentil. Atong basahon Ayaw kamo pag-utang og bisan unsa kang bisan kinsa gawa sa paghigugmaay sa usa ug usa. So imong makita nga sa panahon sa pagpangwali ni Apostol Pablo, ang iya ging gipresentar nga love one another, paghigugmaay sa usag usa. Karon atong paday nagbasa, kayang nahigugma sa iyang silingan nakatuman sa kasuguan. Hunahunaan ninyo nga ang kadaghanan karon nga tarungan wa gi makatuman anang kasuguan pas nga baka kuna na magid-an ang mga magwawaliha. Ang gisulti dinhi ang nahigugma siyang silingan nakatuman sa kasuguan. Karon unsa maning kasuguan ang gipasabot ni Apostol Pablo kay nag-ingon ra ba ka nga si Apostol Pablo wa gid na nag-teach siya, wa siya nag-preach nga ang sugo di sa kasugo di na sundon. Ingon si Apostol Pablo ang nahigugma siyang silingan nakatuman sa kasuguan. Nga maingon mong way nakatuman, baka kumana. Unsa maning kasuguan nang ipasabot ni Apostol Pablo? Nagingon dinhi, ang mga sugo nga nag-ingon ayaw pagpanapaw. Tanawa ka, diin maning sugo Brother Roberto. Dili ba nin nasulat ni dihas na pulo ka sugo, ikapito maning nga sugo, dihas na pulo ka sugo, dili ka manapaw niya mo. Ingon ka nga, wa na gid mag-teach or wa na mag-teaching si Apostol Pablo sa napulo ka sugo. Ingga sundan ninyo ang gihimo ni ang doktrina o ang pag-preach ni Apostol Pablo. Yes, amo nang gisunod. Ingon niya dinhi ang nahigugmas yang silingan nakatuman sa kasuguan. Karon unsa maning kasuguan ang gipasabot? Gisgutan ninyo ang mga sugo nga nagaingon ayaw pagpanapaw o napulo ka sugo na. So this is Catholic teaching. Ang napulo sugo kamo ra giwa gid magsunod diha. Ang kami wa mo may problema unya kami pa inyong pagkasadon no dili na. Nagingon din ni dili ka manapaw nya ikapito maning sugo des napulo sugo. So teaching and doctrine gapon ni sa mga apostolos nga ang tao mo sunod sa napulo sugo. Sunod ayaw pagpatay. Ikauno mo ni nga sugo des napulo ka sugo dili ka magpatay.
This is apostolic teaching and doctrine. Mo ni among gisunod, kamo ra wa gid magsunod. Sunod gingo din kanana ang ayaw pagpangawat. Ikawalo maning sugo dili pulo ka sugo dili ka mangawat. Sunod ayaw pagkaibog og ang bisan unsa nga sugo kini nalangkob ni ining pulunga nga nagaingon higugma ang imong silingan ingon sa imong kaugalingon. Og ang gugma dili mo himog dautan ngadto sa silingan bisan ang busa ang gugma mao ang katumanan sa kasuguan. Natanawa kung gigugma nimo silingan tuman ang kasuguan. Nya gisgutan ni dili ka ang ingon dinhi ang ikanapulo nga sugo sa sugo nagingon ba dinhi nga matud pa og ang bisan unsa pa nga sugo kini nalangkob nining pulunga nga nagaingon higugma ang imong silingan ingon sa imong kaugalingon. Ang gugma dili maghimog dautan ngadto sa silingan busa ang gugma mao ang katumanan sa kasuguan. Sumatuman lagi din kasuguan ingon mo dili. Na karon gitudlo ba ni Apostol Pablo? Yes, gitudlo. Karon ang gitudlo ni Apostol Pablo, gitudlo ba po ni Kristo? Yes, gitudlo. Kung atong basahon sumala sa Mateo kapitulo 19, versikulo 16 hanggang 19, ingon ni ini katinaw Brother Roberto. Niya atong basahon nagingon dinhi sa kinini ang 9:16 ngadto 19 sa Mateo. Timan niya ang gipamulong ni Pablo nagingon dinhi. Tan-awa miduol kaniyang usa ka tawo nga nag-ingon, magtutudlo. Unsa bay maayong buhaton ko aron makapanag-iya ako sa kinabuhing dayon. Timan niya pinag-usapan dinhi is eternal life. Unsa bay maayong buhaton ko aron panunod ako sa kinabuhing dayon. Nag-ingon dinhi kaniya mitubag siya nga nag-ingon. Ngano nangutana man ikaw kanako may tungod sa maayo? Naay usa lamang nga maayo kung gusto kang mosulod sa kinabuhi bantay ang mga sugo. Gusto ko maangkon kinabuhi tapos sa bantay sugo. Unsa may sugo ang pasabot ni Hesus atong pa nagbasa. Nag-ingon dinhi kaniya nangutana siya hain man ini. Si Hesus mitubag ayaw pagbuno. Dadin madining sugo gisulti ni Kristo di ka magpatay. Ikaunom ning sugo, des napulok sugo. Ayaw pagpanapaw. Ikatulo ning sugo, sa napulok sugo, hindi ka manapaw. Ikapito. Unya naging ayaw pagpangawat. Ikapila man ng sugo, sa napulok sugo, di mangawat. Ikalo. Sunod, ang gisgutan din ayaw pagsaksig bakak. Nya ikapila man ning sugo ni ang di ka magsaksi og bakak. Dili ba ikasiyam ni siya? Unya ang 19 nagingon tumahod ka sa imong amahan o ginahan o gigugma ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Ikapila man ning sugo ikalima nga sugo ni diha sa napulo ka sugo. So Brother Roberto, dili minimo ka pasanginlan tungod kay sa imong giingon nga sundon ang apostolic teaching, apostolic doctrine. Yes, amo na gisunod. Ang mga apostolis nanudlo sa pagsunod sa napulo ka sugo niya mga sugo nga sugo. Si Kristo nanudlo ang kamuraywa. So kung imong hisgutan si Kristo ug si San Pablo haom nagkauyon. Unya kining programa ang inyong gipamatian haom nagkauyon. Kamuraywa kapahaom wa gid magkauyon. Nga naman inyo man gisupak ang nasulat sa Biblia. So Brother Roberto, hinaot pa nga imuhang nasabtan kining mga bahina. Balik ta ngadto sa mga apostoles. Nagtuo mo nga ang mga apostoles wa nagsunod sa wa nagsunod sa pagtudlo ni anana ang mga sugo des napulo ka sugo. Pamatiiragod ninyo niyo ang gipamulong ni San Pablo dinhi sa Episo kapitulo 6 bersikulo 1 ug 2 ingon ini gisulti kamong mga anak kinahanglan managsugot kamo sa inyong mga ginikanan diha sa Ginoo kay buhat kini nga matarong. Tumahod ka sa imong amahan ug inahan kini mao ang unang sugo nga may saad. Karon ikapila maning sugo day kining pagtahod sa ginikanan di ba ikalima. So si San Pablo nagtudlo nga tumanon ang mga sugo na naas na po sugo ug si Kristo po nagtudlo kini nga programa nagtudlo apan ambot ba pag abot na gani sa ipapahulay pagkaon na po sugo hilabihan gyud hangtod karon kadaghan na magyud ni na balik-balik pero hangtod karon nagpabilin nga habol buta ang inyong mga salabutan nga dili gid mo makakita sa kamatuoran. Kung atong basahon ang gisgutan gihapon ni San Pablo sa Roma 1:22 ug 23 unsay sulti ni San Pablo sa ilang pagkaminadmano nahimo hinuon silang mga buang kay ang Diyos nga dili mamatay giilisan nila nga larawan sama sa taon dunay kamatayon
mananap, mga langgam, tagupat og tiil. Nakaroon diin man ni mga bahina ni. Dili ba ni ang una gyud ni og ikaduhang sugo des na pulo ka sugo nga dili ka magbuhat og mga larawan og mga linilok. Gisunod na mo ang gitudlo sa mga apostoles ug ang gitudlo ni Kristo. Kamura gyud mo iwa. Karon mo ingon mo nga faith and grace. Insakto man na, dili man na sayo. Pero hibaw nga ang faith and grace wa na nagtudlo o naghatag og authority sa tao. Nga ang tao di mo supak na sa mga sugo des na pulo ka sugo. Kay kung imong basahon sumala sa Roma 3:31, si San Pablo man this is the first book out of 14 books nga nasulat San Pablo. Ingon si San Pablo, matod pa niya sa gihisgutan dinhi sa kinini ang Roma 3:31. Gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa mong pagtuo? Wala gayod. Hinunoa, gipabarog hinuon nato ang kasuguan. Di balansiha kuno kung nasupak ba mi sa ka-apostolic teaching o ang teaching ni Christ. Wa. Naging si Kristo, gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa mong pagtuo? Wala gayod. Gipabarog hinuon nato ang kasuguan. Mao na, Brother Roberto, kini nga programa taliwala sa daghang mga pagsupak sa ubang nangalagad sa Ginoo, pero kini nga kasuguan, tandaan nato ni, kini nga kasuguan gipabarog. Ingo gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa pagtuo? Wala gayod, gipabarog hinuon nato ang kasuguan. Busa kini nga programa sama sa San Pablo, sama kang Kristo nagpabarog sa kasuguan. Mo na ang gisgutan. Kung ato lang faith and grace naman gihapon, balikong kuwa na maghatag og authority sa taong ang tao dili na mosunod. Niya nang masugo des na pulo kasugo tungod sa faith and grace. Pamatiin ninyo ang Galacia kapitulo 3 bersikulo 24 nagingon, busa ang kasuguan na himong atong magtatagad ug mag-aagak ngadto kang Kristo aron kita pagkamatarungon pinaagis pagtuo. Timan igyod pagkamatarungon kas pagtuo kay ang kasuguan na himong atong magtatagad og mag-aagak ngadto kang Kristo. So kung imong tan-awon, Brother Roberto, kini nga programa wala gyud kalainan sa mga pagtudlo sa mga apostoles og ni Kristo. Daara na inyo di mo mutuo, dili mo kananaang maminaw, basta mao na gisulti dinhi. Ngani kung atong tan-awon ang Santiago 2:10, kay bisan kinsang magatuman sa kinatibukan apan naglapas siya sa kabahin ini, siya nahimong malinapason sa tanan ini, sumala sa Santiago 2:10. Unya, imbo lang gid ay ang tuyo aglapas na. Aron gid ka mahimong malinapason sa tanan. Sa 11, kung imong tan-awon Santiago 2:11, ay ang gisulti dinhi, Brother Roberto, ingon ni ini atong basahon. Kay siya nga nag-ingon ayaw pagpanapaw. O dili ba na napo kasugo na? Nya ang sunod dinhi nag-ingon man usab ayaw pagpatay. Di ba di na napo kasugo? Unya nagbisan pa kung ikaw dili man napaw apan makapatay ka, ikaw nahimong malinapason sa kasuguan. O tan-awa na. O nahimo kang malapason sa kasuguan. Mo na nga karong panahon na makapanlimbaw sa balhibog na itaming muguwa na mo sa kasuguan. Ayaw na mo na. Nga naman, mga kaigsunan, dili na mo'y gitudlo sa Biblia. Unta ang pulong sa Ginoo, magadulot sa atong hunahuna ug kasing-kasing, inyong mahangpan ang kamaturan kay ang pulong sa Dios mao ang kamatuoran. Kung imong basahon ang Juan 17:17 nagingon, balaan na sila pinaagi sa kamaturan, ang imong pulong mao ang kamatuoran, ang inyong ginapamatian karon pulong sa Dios ug ang pulong sa Dios kamatuoran, busan nagpatalingog ka sa mga pulong sa kamatuoran. Ug ngani gihisgutan sumala sa Herbihanon 3:15, samtang ginaingon pa karong adlaw pagkadungog ninyo sa ing tingog, ayaw ninyo pagahia ang inyong mga kasing-kasing, ingon ni atong pagpangsupil nila bato kanako. Inyo nang nadungog ang pulong sa Dios, pero mas nigahi ang inyong kasing-kasing sa pulong sa Dios kaysa mga pulong sa inyong mga pangulo sa simbahan. Dali kayo mong mutuo, dali kayo mong utu-utuon. Pero ang pulong na ganis Ginoo, dugay o gahi kayo mong mutuo. Pero gisgutan din nga pagkadungog nato siyang pulong, dili nato pagpagahion ang atong mga kasing-kasing. So Brother Roberto, uban sa tanang naminaw ang gipatalinghugan niya karon pulong sa Dios. Karon ang gihisgutan ato maning kanunay ginahisgutan sa Santiago 1:21,
nagingon nga busa luguri ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan ug dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Timan nagingon dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Pulong ni sa Dios ang imong gipamatian karon, busa dawata na kay diha sa imong pagsunod o pagdawat sa pulong sa Dios mamaluwas ikaw. So Brother Roberto, na-bless ang uban nga nagsunod ni ining atong programa sa imong pangutana. Hinaot pa nga natinawan ka karon, hinaot pa nga imong nasabtan ang mga pulong sa kamaturan o ganang bakakon nga magwawalis yawa nga panggawas na mo dihas kasuguan, luwala gid na muhaom sa gitudlo ni Pablo ug ni Kristo. Apan kung dunay diskumpiyado sa akong gisulti, andam ko nga maminaw, andam ko nga mamati, andam ko nga mopasabot kung gikinahanglan man gani o galing. Ayaw kalimot nga ang grasya dili gina naghatag otoridad nga di ka na mosunod sa kasuguan sa Dios. Tungod niya na ang kasuguan sa Dios na sumalas Galacia 3:24 nahimong atong magtatagad ug mag-aagak ngadto kang Kristo aron kita pagkamatarongon sa atong pagtuo. So Brother Roberto, uban sa tanang naminaw karon, ang Dios magapanalangin kanatong tanan nga kita kagiyahan sa pagsunod sa pagpangalagad nga uyon siyang kabubuton ug unya kita mga luwas. Si Brother Isaw maghatag og dugang pang pagpatinaw aning mga bahina. Brother Isaw, mas maayo siguro nga ato ni nga kung ano ni ang mga bahina nga aron nga mahatagan pa og dugang pagyud nga pagpalapad ug pagpalalom ang inyong mga hunahuna sa nasabtan na ninyo nga mga pulong sa Dios. Okay, salamat Brother John og ngadto ta mga kaigsunan sa paghatag og dugang nga pagpasabot sa pangutana. So dili pa ta mohatag og dugang nga pagpasabot sa pangutana, ato sa ni nga basahon ang mga napuno nga mensahe dinhiya sa to ang live broadcast. Niya si Sister Des Estrella Jaron, happy Sabat, watching from Camotes Island. Sister Desirene, Brother John. Yes. Sa yun is sa San Francisco, Camotes. Niasab si Sister Robin Dilantar de la Piña. Mayong gabi mga bro, kapag laom, happy Sabat. Niapod si Brother Alan Maglasang. So sa pagkakaroon mo pa niya itong nakita, makaigsunan o makiglaan nga mga napuno nga mensahe sa itong live broadcast. Alang sa paghatag og dugang pagpasabot sa pangutana, adto ta makaigsunan sa pagpadayon nini bahin nining pangutana niya nga gipadangat dinis tong programa ba. Nga kita nagsunod-sunod gihapon sa Mosaic Law nga unta sa mga apostoles naman ron nga kapanahonan. Wa na magtudlo sa pulo ka sugo. Kini bang mga puntuhan mga kaigsunan og mga kiglaan ba? Nga panahon na mas mga hintil. Sulayan og at sulayan kuno nato mga kaigsunan og mga kiglaan. Nga panahon sa mga apostoles sa ilang pagpangwali mga kaigsunan mga kiglaan, wala ba magtudlo sila sa pagsunod og pagbantay sa sugo sa Dios? Og alang ra ba kani sa mga tao nga kini ang mga Israelanon ang sugo sa Dios or alang rin sa mga sa kapanahunan ni Moises? Kung ato nga lang tawon og susiyon, ingon ani kay hisgot pa siya sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 8 nga faith and grace ato niron nga tukion mga kaigsunan og mga kigan. Unang-una kini bang pulong nga kaning balaod sa Dios Mosaic Law, gitawag og Mosaic Law. Di ni matawag mga kaigsunan og mga kiglaan nga Mosaic Law nga sa to pa ba ipaglabas og ipakita nga iya kang Moises. Kaya naman kining napulo kasugo or kasuguan sa Dios dili ni iya kang Moises mga kaigsunan og mga kiglaan, kun dili iya kini sa Dios. Karon nga naman nga gihimo ni sa Dios mga kaigsunan og mga kiglaan. Kung ilang lang tawon og susihon mga kaigsunan og mga kiglaan, kining napulo kasugo or ang kasuguan sa Dios sa theological term gitawag ni siya mga kaigsunan og moral law.
balaod sa maayong pamatasan. Kung imong lantawon og susiyon, kini nga balaura gihatag sa Dios alang sa iyang katawan aron ang iyang mga katawan maunsa man mga kaigsunan ug mga kiglaan. Aron nga mahimo ba nga ang kinabuhi magmasinulundon diha sa tiilan sa Dios uyon sa iyang kabubuton. Kaya nga naman, kining balaod or ang kasuguan sa Dios nagsumala og nagsukad ni sa kabubuton sa Dios mga kaigsunan og mga kiglaan. Karon iya ba ni Moises ang napulo kasugo? Dili. Kundili si Moises ang nahimo nga gitugahan nga si Moises ang magtudlo og magpaybaw sa katawhan sa Dios sa iyang mga sugo mga kaigsunan og mga kiglaan. Nahitabo lang nga sa kapanahonan nila ni Moises, nahitabo og gipakita sa Dios ang iya nga napulo kasugo mga higala og mga igsoon. Kung ato nga tan-awon og susiyon, pag-abot sa panahon sa mga apostoles, mga kaigsunan og mga kaigalaan, nahimo ba nga wala magtudlo ang mga tinun-an ni Kristo, ang mga apostoles sa napulo kasugo? Sigon sa inyong nadungog kaganiha gikan kang Brother John, atong makita nga si Apostol Pablo na nagpangwali or na nagtudlo sa pagsunod og pagbantay sa napulo kasugo. Mainganan usab mga kaigsunan og mga kiglaan, sa panahon ni Kristo nagtudlo usab si Kristo sa pagsunod og pagbantay sa kasuguan sa Dios mga higala og mga igsoon. Nang karon kung imong lantawon og susiyon, ang mentor or ang magtutudlo sa mga apostoles mao si Kristo. Ang magtutudlo sa mga apostoles nga mao si Kristo nagtudlo sa pagsunod og pagbantay sa kasuguan sa Dios. Mao man usab ang mga tinudloan ni Kristo na nagtudlo sa pagsunod og pagbantay sa sugo sa Dios nga mao mga apostoles. Una-una to nganhi kang Kristo mga kaigsunan og mga kaigalaan. Kung atong tan-awon ang Lucas kapitulo 18 versikulo 18 mga kaigsunan og mga kaigalaan hangtod sa versikulo 20, ingon ani ang atong makita kung ato ning tanawon. Og kaniya nangutana ang usa ka punuan nga nagingon, mayong magtutudlo, unsa bay buhaton ko aron makapanunod ako sa kinabuhing dayon. Remember, kining pulong og kaniya nangutana ang usa ka punuan nga nagingon, referado ni ngadto kang Kristo, nga dunay tao nga nangutana kang Kristo kung unsaon pagbaton ang kinabuhi nga dayon or kinabuhi nga walay katapusan. Kung ato ning tan-awon sa Living Bible mga kaigsunan og mga kaigalaan, ang gisgutan nini nga ang pangutanas maong tao nagingon, "Good sir, what shall I do to enter the kingdom of heaven?" Pero sa ato nga gigamit nga Bible nga mao ang King James Version mga kaigsunan ug mga kaigalaan, ang gisgutan din niya nga maayong magtutudlo, unsa bay buhaton ko aron makapanunod ako sa kinabuhing dayon. Kung atong padayonon ang 19 nagingon, si Jesus mitubag kaniya, nganong giingnan mo man ako nga maayo? Walay bisan usa nga maayo, gawa sa Dios lamang. Ikaw na ibalo sa mga sugo. Kung imong lantawon og susiyon ang bersikulo 20, si Kristo misulti, ikaw na ibalo sa mga sugo. Ayaw pagpanapaw, ayaw pagbuno, ayaw pagpangawat, ayaw pagbakak sa imong pagsaksi, tumahod ka sa imong amahan og inahan. Kung imong lantawon og susiyon kining mga butanga nga gisgutan ni Kristo, usa ni or pipila ni sa mga butang nga atong makita diha sa kasuguan sa Dios mga kaigsunan og mga kaigalaan. Og gusto mong masayod sa The Living Bible mga higala og mga igsoon, gisgutan dito you know what the Ten Commandments says. Ingon ana ang statement mga kaigsunan og mga kaigalaan. So kung imong lantawon og susiyon, si Kristo nagtudlo sa katawan or nagtudlo sa pagsunod og pagbantay sa kasuguan sa Dios nga gitawag natong napulo kasugo mga higala og mga igsoon. Gawas nga si Kristo nagtudlo mga kaigsunan og mga kaigalaan sa pagbantay pagsunod sa sugo sa Dios mga kaigsunan og mga kaigalaan. Si Kristo usab nagbantay og nagsunod sa kasuguan sa Dios. Ngani kung atong tanawon no, ato nga makita mga kaigsunan og mga kaigalaan, kini bang Biblia nga giuluhan og maayong balita alang kanimo nga ang author ani or ang imprimatur
si Julio R. Cardinal Rosales, Arsobispo sa Sugbo niadtong Hulyo 16, 1972 mga kaigsunan og mga kiglaan. O nya napagikuan ani nga nihil obstat Father Cesar G. Alcosiba, Sensor di Patatos, kung imo nga lantawon og susihon. Kung ato nga basahon ang Mateo Kapitulo 5 versikulo 17, ingon ani ang gisgutan dinhiya nagingon, ayaw ninyo huna-hunaa nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises o sa mga pagtulun-an sa mga propeta. Si kinsa ang nagsulti? Si Kristo. Unsay gisulti ni Kristo? Nagingon, ayaw ninyo huna-hunaa nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises o sa mga pagtulun-an sa mga propeta. Nga naman nga gihatag ni o gihatagan tag clarification mga kaigsunan o mga kaiglaan sa mga pinulungan ni Kristo o sa mga gipangpulong ni Kristo mga higalag maigsoon. Tungod sa rason, dunay mga tao karon sukad pas panahon ni Kristo hangtod karon nga naguna-una nga sa pag-ari sa kalibutan ni Kristo, bungkagon ni Kristo ang kasuguan sa Dios o ang mga sinulat sa propeta. Muna nga si Kristo nagsulti sa iyang statement sa iyang kaniang kaagi nga pinulungan nga nagingon, ayaw ninyo una-unaa nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises o sa mga pagtulon-an nini. Kung padayonon, kundili aron paghatag kanila sa hustong kahulugan. Kung imong lantawon og susiyon, si Kristo nagsulti, ayaw ninyo una-una nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises o sa mga pagtulon-an sa mga propeta. Wala ako muanhi aron pagsalikway nini, kundili aron paghatag kanila sa hustong kahulugan. Muna hinungdan nga ang Lucas Kapitulo 18 versikulo 18 hangtod sa 21 mga galag maigsoon, atong makita nga si Kristo nagtudlo sa pagsunod o pagbantay sa kasuguan sa Dios kay nganon sa iyang pag-anis kalibutan siya mga higala o mga kaigsunan naghatag og hustong kahulugan. Kung atong padayonon ng 18 nagingon, timan kini samtang may langit pa og yuta, bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing jutay nga bahin sa balaod, dili gayod sa iluhan hangtod matuman ang tanan. So kung imong lantawon og susiyon, bisan pag gamay kudlit na lang sa balaod mga kaigsunan og makiglan, dili gyud pagasaylohan ingon ni Kristo. Muna kung imong lantawon og susiyon, si Kristo nagtudlo mga kaigalaan og makaigsunan sa pagsunod og pagbantay sa kasuguan sa Dios. Gawas nga si Kristo nagtudlo, siya usab nagbantay nagsunod sa kasuguan sa Dios mga higala og mga kaigsunan. Karon sa diha na mga higala og mga kaigsunan sa pagsugo na ni Kristo mga kaigsunan og mga kaigalaan mga tinun-an sa mga apostoles, unsa may sugo ni Kristo ngadto sa ilaha? Kung atong basahon ang Mateo Kapitulo 28, mga kaigsunan, versikulo 19, ingon ani ang ato makita, Mateo Kapitulo 28, versikulo 19, kung ato ning tan-awon ngadto sa 20, nagingon, busa panglakaw kamo, ato sa unungan, kanang pulo nga gisulti ni Kristo nga, busa panglakaw kamo, mga kaigsunan, referado na or paingon na nga to address sa mga tinun-an ni Kristo. Ato ragid i-reverse sa 18 para maklaro na to. Og si Jesus miduol og mingon kanila, kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit og sa yuta, busa panglakaw kamo og himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran. Kalong mga kaigsunan og mga kaiglan, kanang pulong pinulungan nga o himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran, kanang pulong kanasuran mga gala o mga kaigsuonan, kung ato ng paladman pagtuon, ang kahulugan niya na tanang katawhan. So kung imong lantawon og susiyon, ang gisgutan ni Kristo, gisultian niya ang mga tinun-an, mga apostoles, nga manlakaw o himuon nga tinun-an ang tanang mga katawhan. Kung atong padayonon, sa pagpamautismo kanila sa ngalan samahan o sa anak
o sa Espiritu Santo nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Kung imong lantawon ka ng pinulungan nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Karon kung imong lantawon sa siyon, unsa man kining gitudlo ni Kristo, ay aba siyempre mga higala og mga igsoon, mao ang pagsunod o pagbantay sa kasuguan o sa kabalauran sa Dios mga higala og mga igsoon, samas iyang gitudlo sa mga tao nga miduol ngadto kaniya mga kaigsunan og mga kaigalan. Mo na hinungdan kung atong padayunon mga kaigsunan og mga kaigalan sa sinulat ni Apostol Pablo sa Roma kapitulo 13 versikulo 8 hanggang 9 mga kaigalan ug makaigsunan ingunan ni nato makita ang gisulat ni Apostol Pablo siyang pagpangwali. Ayaw kamo pag-utang og bisan unsa nga kang bisan kinsa gawas sa paghinigugmaay ang usa sa usa kay ang nagahigugma sa iyang silingan nakatuman sa kasuguan. Atong hinumduman mga kaigsunan ug makiglaan, ang paghigugma sa silingan nakatuman sa kasuguan. Ang 9, ang mga sugo nga nagaingon, ayaw pagpanapaw, ayaw pagpatay, ayaw pagpangawat, ayaw pagkaibog, og ang bisan unsa pa nga sugo kini nalangkob nining mga pulunga nga nagaingon, higugmaa ang imong silingan, ingon nga imong kaugalingon. Karon mga kaigsunan og mga kaiglaan, kining gisulti ni Apostol Pablo nga mga pulong gihisgutan niya nga ayaw pagpanapaw, ayaw pagpatay, ayaw pagpangawat, ayaw pagkaibog, diin manikutloa. Kung imong lantawon og susiyon, Exodo kapitulo 20 versikulo 3 hangtod sa 17, imong makita nga gikutlo ni Apostol Pablo ning mga pulunga gikan sa napulo kasugo sa Dios. Maingon man sab sa gibuhat sa pagpanudlo ni Kristo, iyang gikutlo ang iyang pagpanudlo gikan sa kasuguan sa Dios. So kung imong lantawon og susiyon, ang mga tinun-an ni Kristo nagtudlo na nagpangwali sa pagsunod o pagbantay sa kasuguan sa Dios. Karon, nganong moabot o mobutho ang prinsipyo nga wala naman ang Mosaic law, apostolic, sa kapanahunan naman tas mga apostoles, mga kaigsunan o mga kaiglaan. Mga pangatarungan kana sa mga tao nga dili gustong mosunod sa kabubuton o kasuguan sa Dios, mga kaigsunan o mga kaiglan. Magbuhat-buhat ba? Mag-imbento. Kay kung imong lantawon og susiyon, wag yung kay makita nga ang mga apostoles na nagpangwali nga ayaw na ninyo tumana og sunda ang kasuguan sa Dios, kay faith and grace na kita karon. Kung atong tan-awon mga kaigsunan og mga kaiglan, panahon sa pagpangwali ni Bernabe og ni Pedro or ni Pablo mga kaigsunan, kung ato ni tan-awon niya ato makita sa panahon sa ilang pagpangwali. Sa Buhat kapitulo 13 mga kaigsunan og mga kaiglaan, versikulo 42 mga kaigsunan og mga kaiglaan hangtod sa 44 kung atong tanawon. Og sa pagpanggula nila ni Pablo og ni Bernabe, hinumdumi, Pablo og Bernabe tinun-an ni Kristo. Ang mga tao mihangyo kanila nga kining mga butanga ikausab unta pagsugilon kanila sa sunod nga adlaw nga igpapahulay. So kung imong lantawon og susiyon, ang mga tinun-an ni Kristo ang gibantayan og gisunod nga adlaw nga igpapahulay ang mga tinun-an ni Kristo nagsunod og nagbantay sa adlaw nga igpapahulay. 43, og pagkatapos na sa tigom sa sinagoga, daghang mga Hudiyo og mga masimbahong kinabig ngadto sa tinuohan sa mga Hudiyo, mikuyog kang Pablo og Bernabe nga misulti kanila og miagda kanila sa pagpadayon diha sa grasya sa Dios. Kanang pulong mga kaigsunan nga makita din sa versikulo 43 nga daghang mga Hudiyo og mga masimbahong kinabig ngadto sa tinuohan sa mga Hudiyo, but pasabot mga hintil, mga kaigsunan og mga kaiglan, mga dili Hudiyo nga nakabig ngadto sa pagtulon-an nga gitudlo sa mga Hudiyo, mga kaigsunan og mga kaiglan. Og ato naman nga sayran nga sa din ang originality nga pagtulon-an or ang pagtulon
timan-an nga iya sa Diyo ila na nga gibasi usab o gisunod kung unsay gitudlo sa balaan nga kasulatan. So kung imo lang tawon og susiyon, duna gyud mga tao nga mga hintil nga gitudloan o giwalihan sa mga tinun-an ni Kristo sa mga apostoles sa pagsunod o pagbantay sa kasuguan sa Dios, mga kaigsuunan o mga kaiglaan. Kung atong padayon ng 44 nagingon, og sa pagkasunod nga adlaw nga igpapahulay, hapit ang tanang na nagpuyo sa syudad nagkatigom sa pagpatalingog sa pulong sa Dios. O kung imo lang tawon mga higala ug magsuon, hapit ang tanan na nagpuyo sa syudad, subot pasabot, hilabihang daghanang mga tao ang giwalihan nila ni Apostol Pablo, mga kaigsuunan o mga kaiglaan. So ato nga nakita o nasubay mga kaigsuunan o mga kaiglaan, nga wala gyud ay magtudlo ang mga apostoles ni Kristo nga dili na mosunod og mobantay sa kasuguan sa Dios. Hinay noon nagtudlo inoon sa pagsunod og pagbantay sa kasuguan sa Dios, mga kaigsuunan og mga kaiglaan. Og atong hinumduman nga ang napulo kasugo or ang kasuguan sa Dios dili ni iya kang Moises nga tawagon natog Mosiah Law, kundi iya ni sa Dios natawag siya Mosiah Law, mga kaigsuunan og mga kaiglaan, kay giuna-una sa mga tao nga dili gustong mosunod sa kasuguan sa Dios, mga kaigsuunan, nga iya kini kang Moises. Pero ato man nasaksihan nga ang kasuguan sa Dios dili iya ni Moises kundi iya sa Dios, mga galag mga igsoon. Karon ngadto tas pulong gitawag og faith and grace. Efeso kapitulo 2 bersikulo 8. Kung imo ning lantawon og susuyo nagingon, kay tungod sa grasya kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo. Kay dili ba day tinuod mga kaigsunan og mga kaiglan nga pinaagi sa kaluoy sa Dios kita mga luwas pinaagi sa atong pagtuo ngadto sa Dios, o kini dili sa inyong kaugalingong kahimuan kini hatag sa Dios. Kung imo lang tawon og susiyon, Efeso kapitulo 2 bersikulo 8, wala kay makita mga kaigsunan og mga kaiglan nga faith and grace luwas na ka. Kundi ang imo nang makita tungod sa kaluoy, tungod sa grasya sa Dios, kita nangaluwas pinaagi sa atong pagtuo. Og di po na pasabot mga kaigsunan og mga kaiglan nga abi kay nituo na ta kang Kristo, nituo na ta sa Dios, luwas na ta. Kay atong timanan mga kaiglaan ug mga kaigsunan, kung kitang tao igo ratang mutuo apan dili ta mobuhat mga kaigsunan ug mga kaiglaan, kining atong pagtuo patay ug walay kapuslanan. Gikinahanglan nga sa atong pagtuo ngadto sa Dios, kay nagtuo man ta nga luwas na ta, gikinahanglan nga atong ubanan sa atong binuhatan mga kaiglaan ug mga kaigsunan nga luwas na ta ba. Kaya kung imong lantawon og susiyon, ngano nga ang Dios, ang bugtong anak sa Dios, gipadala dinhi sa kalibutan aron pagluwas sa tanang tao nga nahulog ngadto sa pagpakasala. Ug unsay hinungdan ngano nga ang tao nakasala? Unang Juan kapitulo 3 bersikulo 4, ang paghimog pagpakasala mo'y paglapas sa sugo sa Dios, o ang paglapas sa sugo sa Dios mao ang pagpakasala. Hinungdan mga kaigsunan og mga kaiglan, ngano nga si Kristo nagpakamatay sa Kalbaryo sa krus tungod sa atong mga sala. Nang kay nituo man ta nga kita pinaagi sa grasya sa Dios, pinaagi sa kaluoy sa Dios, naluwas na ta, gikinahanglan nga ipakita ta ni uban sa atong binuhatan ang atong pagtuo mga kaigsunan og makiglan nga luwas na ta, nga magkinabuhi pang matinumanon og masinulundon sa kasuguan sa Dios. Mao ni siya mga kaiglaan og mga kaigsunan ang originality. Kung ikaw mo ila nagatuo nga giluwas na ka sa Dios gikan sa atong masala, mga kaigsunan, or luwas na ta pinaagi sa grasya sa Dios nga magatuo ta ngadto sa Dios, atong ipakita nga kita linuwas pinaagi sa pagkamasinulondon og pagkamatinumanon sa kasuguan sa Dios, mga kaigsunan og mga kaiglan. Atong hinumduman nga diha sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 8, wala tay makita mga higala og mga igsoon nga dili na ta kinahanglan mosunod og mobantay sa sugo sa Dios kay luwas na tangdaan. Higala og mga kaigsunan diha sa pagluwas sa Dios sa atoa dito sa Kalbaryo sa krus, mao toy sinugdanan mga kaigsunan og mga kaiglan sa pagpakita nga kita mabag-og mausab pinaagi mga higala og mga igsoon sa pagsunod og pagbantay sa kasuguan sa Dios, mga kaigsunan og mga kaiglan. Hinaot
nga ang ato nga pagpatalinghog niining programa ha dili mahimong kawang ang mga pulong atong napatalinghogan unta magmapisnoslanon sa atong kinabuhi og mugiyas matag usa kanato nga moduol mo alagad ngadto sa Dios. Wala naman tay panahon ang sa dili pa hingpit tapuson atong programa ni atong closing song mainguman ang atong closing prayer. Mga higala magampo kita. Among dalang tanan og makagagahom nga Dios tuguting nga mga pulong nga ginapamatian karon. Itugot po ta Ginoo nga makapausab ug makapabag-o sa ilang kinabuhi, mosunod sila sa pagpangalaga diha kani magipangayo na mo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manuluwas. Amen. Mga higala daghang salamat sa iyong pagpaminaw. Kini na lamang imagalas kahanginan